mga bulanon, Tindog, mga bulanon, barong, bulanon, nun, nun. Sayutang gipanalibden sa atong makatigulangan, dugo og singot maoy nahimong kay nang gisaligan, bukid ug kadagatan saksi sa atong kasaysayan. Bulanon nga kasing-kasing walay kahadlok walay dagahanan, kabukiran nagbarog murag taming sa katawan, mga balot sa panglao nagawit sa kagawasan. Chocolate Hill saksi sa atong kaliwatan, dito natawo ang espiritu nga dili mapukan. Umuabot ang unos, dili kami manguroga, ang among tingog sama sa dalugdog, sa kakalag, sa kadugo, bulanon hangtod sa hangtod. Bulanon, bohol, yutang among gihigugma, sa imong ngalan kami maghiusa. Bulanon ko, bulanon ka, bulanon ta. Bulanon, bohol, kusog sama sa kabukiran ng tudang adlaw mo subang. Bulanon kami, padayon lang. Sa mga bayani nga mitindog batok sa kadaugan, sa dautan ng ilang kaisog na himong kalayo sa among dugan. Dili mapalit ang gugma sa yutang natawhan, kayang kagawasan namong kinabuhi ug kadungganan. Mangingisda at mag-uuma kamod nga nagpatubo, magtutudlo ug batanon nagdala sa kaugmaon. Bisan nasa kangida dun sa hangin sa kalibutan, ng among kasing-kasing bohol gihapon ng tuluyanan. Kung mahulog, mo bangon, kung masundan, mo padayon. Ang among kusog dili espada lamang, kundi ang gugma sa among kaliwatan. Padayon, padayon, padayon. Bulanon, barog kalayo sa among kalag, sa matag henerasyon magpabiling nagdilaan. Barog, garbo sa mga bulanon, ang among kaliwat magpadayon. Bulanon, on, isyagit among kantahon, among isyagit among kantahon. Bulanon, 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 padayon. Bulanon, Michael here.